MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ang napadasya ang kaagi karon, maukining sa kababay nga tagaming Lanilla Cebu. Ang nga tumatatampo, ligtas sa ngayon nga, Lorena. I love you, Lorena. Tots, May chance ka kunin mo. bata pa mong kutots, uy. Kinusam di ko mag-uyab-uyab. Niyan akong matiguang ka. Sige na. Uyab na ta. Sige na lang, good. Sige, Tots. Ako na kang gisugot. Salamat, Lord. Unsa uyab mo ni Tots? Oo, ma. Pastilan maya intaw ninyo ka mga bata pa ninyo nag-uyab-uyab na mo. Sige lang, good mag-good. Uyab-uyab, rabitaw na. Ay, bantay bitaw asa na paingon inyong uyab-uyab, ha? Lord, taon-taon naman kita nga nagkauyab. Magtipon na ta. Ha? Magtipon? Oh, Lord. Magtipon na ta kay... nabalak ka mo ko basig maadto niya kasuban ba. Tots, Sige na. Magtipon na ta. panangit sa ni mama, uy. Ka mga bata pa intaw ninyo, uy, unya magtipon na mo. Sige lang mga bata pa mi dito. Ang importante nga, nagkasinabot man mi. Musugot ka, ma, nga magtipon na lang mini Tots. Ay, bahala mo, uy. Nagkasinabot naman ka mo, nahala sige pagtipon mo. Ako ni ka, Lord. Ayaw ba akong pinuangi, Tots, ha? Dili na may tabo, Lord. Kay love kita ka. Salamat, Tots. Day, dugay-dugay na bida nga nagtipon. Sa man, wapag ka mamaptos. Wa pa mang gidong, uy. Ay, gusto na unta kong makita sa akong liwat. Ako man sa dong. Gusto sana ko nga may anak na ta, pero wa magigihatag sa Ginoong ugod. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom dong. Makaanak na lagi ta. Naunsa man ni si Tots? Nagdugay naman kayo siya mauli. Asa man kayo siya maglaagkan ay? Dito rin gusto mong barkada, God. Nganong ato makamagpundo sa mong mga barkada, ha? Kung sa may gusto ni mo. Sige kong pundo ni sa ato. Sige kong atubang ni mo. Tots, Gusto rin akong lingaw na akong kaugalingon sa pagduwa og volleyball. Gipulan ako ni nga itong kahintang. Gawa tayo anak. Tots, Wala ko malipay ng kinabuhi, ah. Ha? Mas may bang magbuwag na nata. Tots! Mao na akong giingon ninyo sa una.
nga dili maayo nga magtipon mo kay mga bata pa mo. Gusto mong gud siyag anak, ma. Unya, wa man gyud ko makahatag niya. O niya sa may plano ni mo ron. Mubalik na lang ko din sa ato, ma. Makigbuwag na ko niya. Ikaw ang mahibaw. Andam na gyud ko sa pagdawat ni mo kay anak tamang ka. Uy, di amay ni chat na ko nga Roger ang pangan. Ako na yung replyan, Bi. Pawa sa kalaay. Unya, unsa namang kalor? Okay raman, ma. Unya, wa kalaayas imong kinabuhi din, he. Wa man, ma. Kay nalingaw raman sa kusbago na kong kachat-chat, good? Naa ka na lagi kalingawan ron. O, ma. Roger ang pangan. Maayo hinuon aron di ka maglaay. Ako pa nimo hatagi og laing higayon ang ubang lalaki. Kalimti na tong tuots nga naghatag nimo kasakit. Hala? Si Roger maning nanawag? Hello? Hi, kumusta? Okay ra. Asa day ka ron? Di asa mo. Ikaw asa man ka? Nasa imong heart. Jesus, ikaw cute. Binoy, di ako samo. Niya, gilaay mong koy. Pwede to magkita, Lord? Ha? Snacks lang gud ah. Niya, istorya. Sige. Asa man ta magkita? Ikaw ni Lor? Yes, ako in town ni Roger. Mas gwapa gid ay kas personal. Atik ay. Bitaw, tinuod bitaw. Adto sa unahan na, mangita taga tumakanaan. Abi nimo no, lipay kay ko nga nakita gid tas personal. Nga naman? Aron masulti na ko nimo nga love ti ka. Roger. Bitaw, bahala og mingon ka nga prescore kay ko nung. Igo lang gyud kong nagsultis tinuod. Lord, may chance ka ako? Wa pa ka makailan ako sa hing picture. Tingali kon mahibaw ka. Mawa nang imong gugman ako. Mahimo ba kung mahibaw? May kaipon ko. Ug dagbuwag mi kay wa ko makahatag niyag anak. Usa? Kunya, hay naman siya karon. Naara siyang mga kinikanan. Wa naman sad may kontak. Kung mao, mahimo ding dako og chance nga mosuod ko sa imong kinabuhi. Roger. Naibaw ka sa akong nasayran karon. Nisamot ang akong gugman nimo. Og aron mo tuod ka nga tinud-anay ning ako ang tinguha diyan nimo. Makigatubang ko sa imong mga ginikanan. Unya makasaad ka nako nga di nimo binuangan ng akong anak. Ako isaad nimo tita, nga mahalaw og panggaon ako si Lorena. Salamat, sir. Marangiday ko nimo tita, nga akong dadon sa amo si Lorena aron ipaila-ila sa nako siya sa akong mga ginikanan. Ikaw ang mahibaw. Basta kay ampingi lang yun ang akong anak. Uy, imon ning uyab, Roger. Opa, si Lorena. Maayong adlaw, Col. Payadlaw intay. Gwapa mo kay uyab, no? Salamat, Col.
akong dado na nga akong mga gamit dinis inyo. Oh, Lorena. Nga naman, Kay magtipon na ta. Roger. Love ti ka. Huwag di ko gusto nga mawa ka na ako. Maong magtipon ta, okay? Unya ta magpakasal kung may dako na unya tang kwarta. Okay ra na ako nga dili na ta makasal, Jer. Ang importante nga mahalon lang gyud ko nimo. Og dili ko nimo pasakitan. Ay kabala ka, Lor. Kung sa una nimong katipon, gipasakitan ka niya. Pero di rin ako. Pulos kalipay ang akong ihatag nimo. Salamat, Jer. I love you, Lorena. I love you too, Roger. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala at kung ano ako'y tanggap. Dili lang gid ito magpakawa sa paglaom. Kay kung naay kasakit, may kalipay di ay nga nagpaabot na to sa unahan. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Roger. Kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.